Nangandam na karon ang nagkalain-laing sektor nga milangkob sa Bayanihan Infection Control Team kun BICT sa Dakbayan sa pagtapos na unya sa Enhanced Community Quarantine sa Dakbayan sa Subo karong April 28. Pipila niini mo ang padayong pagpabarug karon sa mga first response area kun FRA. Si Chelo Valiena sa report. Sa virtual interview sa Balitang Bisdak uban kang Dr. Sean Euclid Gandhi Espina, Incident Commander o spokesperson sa Bayanihan Infection Control Team kon BICT, iyang gibanabana ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 kun libkaso na ang Enhanced Community Quarantine karong Abril 28. Usa ka buwan human ipaubos ang dakbayan sa Sugbo sa ECQ ni atong Marso 28. Sa model nga gibasihan sa BICT, gitataw ni Espina nga sudlang sa usa ka buwan ug tunga human malibkas ang ECQ, musaka ang mga intubated patient ngadto sa 500. Gibanabana sa grupo ni Espina nga 6,000 unya ka pasyente ang manginahanglang ipahiluna sa mga ICU. Gibanabana usab nga moabot sa 40,000 katawo ang adunay mild cases sa tibuok Rehiyon 7. Apan gitataw ni Espina nga saga niini mga kaso dinhi sa Sugbo. Mirekomendar usab ang BICT nga langan-langanon una ang paglibkas sa ECQ. Apan miangkon nga apektado niini ang ekonomiya sa Sugbo. Subay usab niini miauhag si Espina nga ipatuman ang mas higpit nga infection control program sa tanang kompanya sama sa pagsubay gihapon sa social distancing. Kabahin sa gipangandaman sa BICT, ang Bayanihan Response Center sa Dakbayan sa Sugbo. Sa miaging Abril 3, gisugdan pagtukod ang Norera kun North Reclamation Response Area sa may North Reclamation Area nga nagpadayon pa hangtod karon. Giandam na usab sa Bayanihan Infection Control Team ang Sacred Heart Gym sa General Maximum Avenue nga makapahilo na og 48 beds. Gamitong kini alang sa mga napamatud-ang positibo nga mga pasyente nga giila nga mild ILI kon influenza-like illness o moderate patient kon acute respiratory infection diarrhea. Subay niini gibansay na usab sa BICT ang medical staff nga moduma unya sa first response area nga nganla na unya og Bayanihan Response Centers o mga field hospitals. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.